Diyos namo sa kaloy, ikaw among amahan, magkumbuhat manlulubos, o Ginoo sa ngaganan, Jesus manuy kaganan mo, pasayloon mo kami, ang sala idungtan na mo, dili na magkusag kami. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasap kanin. Nining santos nga misa atong ihalad sa atong Ginoo ang mga pag-ampo sa tanang pilgrims ug devotos ni Señor Santo Niño para sa kapahulayang dayon sa mga kalag sa purgatorio, para sa kabag-uhan sa tanang mga makasasala o para sa kaayuhan sa lawas ug sa kalag. Mga igsuon aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, nga nakalapas akong dakuyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kristu kaloy kami, Kristu kaloy kami, Mag-ampo kita. Kaluy pagmando ang among kasing-kasing o Ginoo. Itugot nga madawat unta namo uban sa kalipay ang imong panabang ug makita kini sa among santos nga kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maglingkod pala. Kinotlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Sayop ang daotang mga tao silang pag-ingon sa ilang kaugalingon. Ang atong kinabuhi hamubura og puno sa kasakit. Og kun moabot na ang katapusan niini, wala kitay kalingkawasan. Walay nahibaluan nga mibalik gikan sa kahilibutan sa mga patay. Ang matarong nga mga tao walay kapuslanan,
kundili mga samukan lamang. Busa mangitak-kitag higayon sa paglaglag kanila. Supak sila sa atong gibuhat. Nagpasangil sila kanato nga kita nagsupak sa balaod ni Moises o naglapas sa mga pagtulunan sa atong mga katigulangan. Nangangkon sila nga nakailak kuno sila sa Dios o nagtawag sila sa ilang kaugalingon nga mga anak sa Ginoo. Dili kita makagwanta sa pagtanaw sa mga tao nga sama kanila. Ang ilang kinabuhi, sukwahi sa tibok natong panghuna-huna. Lahi sila sa ubang mga tao, lain ang ilang mga paagi. Naghunahuna sila ngang atong sukdanan sa pamatasan, hilabihan kadautan nga kinahanglan likayan ang tanan nga atong gibuhat. Nagpagarbo sila nga ang Dios maong ilang amahan ug nagtuo sila nga human masulti ug mabuhat ang tanan, ang mga matarong lamang maoy malipay. Apan tan-awon ta kung tinuod ba kana. Tan-awon ta unsay mahitabo kung mamatay na sila. Kung ang mga matarong tinuod gayud nga mga anak sa Dios, ang Dios magluwas kanila sa ilang mga kaaway. Busa sulayon ta sila. Ato silang daog-daogon og sakiton. Unya sutaon ta, unsang kamalinawon o kamakatarunganon sila. Sutaon ta, asa kutob ang ilang pag-agwanta. Silutan ta sila sa usa ka makaulaw nga kamatayon. Sanglit nag-ingon man sila nga ang Dios maoy manalipod kanila. Ingon niini ang hunahuna sa daotang mga tao. Apan sayop sila. Nabutaan sila sa ilang kaugalingong kadautan. Wala gayud sila mahibalo sa mga tinaguan sa Dios. Wala gayud sila maglaom sa mga ganti sa usa ka kinabuhi nga balaan o walay buling. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo hatuon sa may nulsulon o kasing-kasing. Ang Ginoo doon sa may sulod o kasing-kasing. Ang Ginoo nakigharong sa mga nagbuhat ug dautan aron mapapas ang ilang handumanan dinhi sa yuta sa pagtuaw sa matarong nagapatalingog kanila ang Ginoo ug sa tanan nilang mga kalisdanan giluwas niya sila. Ang Ginoo sa may sulod o kasing-kasing. Ang Ginoo haduol sa may nulsulon ug kasing-kasing ug luwason niya ang mga naguol. Daghan ang mga kagulanan sa matarong apan luwason sila niining tanan sa Ginoo. Ang Ginoo sa may sulod o kasing-kasing.
bantayan niya ang tanan niyang mga puko. Walay usa kanila nga mabalik. Luwason sa Ginoo ang kinabuhi sa iyahang mga sulugon. Walay makasala kanila nga modangop kaniya. Ang Ginoo hagod sa may nulsulod o kasing-kasing. Ang tao dili mabuhi sa panlaman, kundi sa tanang mga pulo ang nagagikan sa baba sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sagri, Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaw ni ka, O Ginoo. Humani ini misuroy si Jesus sa Galilea, dili siya buot mosuroy sa Judea kay ang kadagkuan sa mga Hudiyo didto nagtinguha man pagpatay kaniya. Niadtong higayuna hapit na ang pangilin sa mga payag. Sa nanglakaw na ang iyang mga igsuon ngadto sa pangilin, si Jesus miadto usab, apan wala siya magpasaya-saya. Pipila sa mga tao sa Jerusalem mingon, dili ba mao kini siya ang ilang buot patyon? Tanawa nagsulti siya atubangan sa kadaghanan, apan walay nagsultig bisang unsa bato kaniya. Tungod ba kaha kay nasayod ang mga pangulo nga siya ang Mesiyas? Apan inigabot sa Mesiyas, walay masayod kung tagadiin siya. Apan kitang tanan nasayod, tagadiin kining tawhana. Samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo, miingon siya sa kusog nga tingog, nakaila bagayod kamo kanako, og nasayod ba kamo kung tagadiin ako? Apan, wala ako muanhi sa ako ang kaugalingong pagbuot. Ang nagpadala kanako matuod. Wala kamo makaila kaniya, apan ako nakaila kay gikan man ako kaniya, og siya man ang nagpadala kanako. Unya misulay sila sa pagdakop kaniya, apan walay nakahimo niini kay wala pa man moabot ang iyang panahon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kanatong tanan, mga igsoon ko ni Kristo. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Mga igsoon ko ni Kristo, nagpadayon kita sa atuang panaw niining ikaupat nga simana sa adlaw nga Biyernes nining panahon sa Kwaresma. Ug hapit na kita moabot sa Semana Santa ug sa dakong kasaulugan sa pagkabanahaw sa atuang Ginoo sa Easter Sunday. Usa katimaan sa himaya ug kadaugan sa Dios sa atuang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Sa atuang Ebanghelyo sumala ni San Juan nga natong nadunggan karon, mabati nato ang nagkadako nga tensyon sa kinabuhi ni Jesus. Nasayod siya nga adunay mga tao
nga nagtinguha sa pagpatay kaniya. Makaingon kita nga ang landong sa cross or the shadow of the cross nagsugod na pagtabon sa dalan ni Jesus. Ang Kwaresma nagdapit kanato nga muuban sa ato ang Ginoo dinhaa sa panon, dinhaa sa iyahang dalan, uban sa iyang kasakit, dinhaa sa ato ang mga kasakit, sa pag-atubang sa mga pagsalikway, usab sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, o sa paghalad ni Jesus sa iyang kaugalingon ngadto sa amahan, sama sa paghalad nato sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kaugalingon ngadto sa atong amahan. Tungod sa mensahe sa dakong gugma. Akong balikon, tungod sa mensahe sa dakong gugma, gikan ni Jesus nganhi sa ato ang kinabuhi. Iyang dawaton ang kapait, ang kalisod, ug ang mga sakripisyo. Apan kabalo siya si Jesus nga kini tanan adunay bili, kay iya mang gihalad ang iyang kinabuhi para kanimo ug para kanako. Sa Ebanghelyo maigsuon, makita nato ang mga tao nga nagtuo nga nakaila kung kinsa si Jesus. Nagaingon sila, naila namo siya ug asa siya gikan. Importante kini maigsuon nga statement nga nakahibaw kita ug asa gikan si Jesus. Apan sa tinuod, wala gayud sila makaila kaniya o gikan si Jesus. Kay ila lamang nakita ang iyang tawhanon nga gigikanan, nga siya anak ni Jose o ni Maria. Wala sila makaila nga siya gikan sa amahan. Mao kini ang usa ka importante nga pahinumdom alang kanato mga igsuon. Unsa man ang pahinumdom para kanatong tanan nining panahon sa Kwaresma nga si Jesus gikan sa Dios Amahan. He comes from God the Father, and He wants to establish with us that relationship together with the Father, who is our source of life and to whom we are invited to go to at the end of our life. And Jesus is that mediator. He is the Redeemer. He is that Savior of our sins, so that we can be saved and be redeemed by His grace and be one with Him on the road to the Father. Busa maigsuon atong unahon-naon, unsaon man nato pagsunod sa ato ang Ginoo, how can we follow God? Og aduna ako'y hagit para kanatong tanan. Let us strive to enter first into the heart of Jesus. Ato ang paningkamutan mga igsuon nga mosulod kita sa kasing-kasing ni Jesus. Aron makasunod kita sa dalan niya. Ug unsaon man nato pagsulod sa kasing-kasing ni Jesus? Hinumduman nato nga taliwala sa mga kasakit, sa mga pagsulay ug sa kalisod sa kinabuhi. Gidapit kita nga musunod kaniya. Pinaagi sa mga sitwasyon nga mga malisod, musulod kita sa hinay-hinay sa kasing-kasing ni Jesus.
Niuban kita kaniya, musulod kita sa kasing-kasing niya, pinaagi sa pagtuman sa balaod sa gugma. Unsaon? By carrying our cross. Pinaagi sa pagpasaan sa cross. Hain kini gitugyan nato sama ni Hesus ngadto sa Amahan. We offer the cross that we carry to the Father. Ug sa pagsulod nato sa may gugmaong kasing-kasing ni Hesus, walay sakripisyo nga mausik. There is no sacrifice that is wasted, and we are assured that in this way of love, we are following the right road, the narrow road with Jesus towards God the Father. Sa atong kinabuhi, sama kang Hesus, usahay masinati nato ang dili pagsabot. Bisan pa sa maayong tinguha, adunay mga tao nga musupak o musaway sa gibuhat nato. Dunay mga tao who are indifferent and do not care of the good things that we do. O hinaot mga igsuon nga dili kita maluya. O hinaot unta nga ang tanan nato nga gibuhat, ang inspirasyon ug ang kusog niini walay lain kundili ang grasya ug ang espiritu sa atoang Ginoo nga naghatag kanato og kusog. Mao kana nga dili kita magpaluya sa external nga mga conditions, but rather we are being enforced, empowered, and also driven by the spirit of love that is reigning and that lives within our heart. Hinumduman nato nga ang Dios nagtanaw sa atoang kasing-kasing. He looks into the deafness and into our hearts sa mga ginagmay ug sa mga dinagkong buhat nga makaayo sa kinabuhi sa atoang mga kaigsuunan. Kung ang atong gibuhat gikan sa gugma, limpyo ang atong konsensya. Ug alang sa kaayuhan sa uban, ang Ginoo maoy magpanalangin niini. Ug tungod nining mga buhat sa gugmang maigsuon, kita magmaya ang atoang kalag o kita magkagawas nun kay nabuhat man kita og maayo o kita nagmalipayon. Sama sa milagro ni Jesus sa iyang pag-ayo sa bakol sa ikalimang kapitulo sa Ebanghelyo ni San Juan, gipahinumduman kita karon dili lamang sa panahon sa Kwaresma apan sa tibuok tuig sa tempo sa liturhiya sa pagbuhat og maayo nga walay kondisyon sama ni Jesus. Hinaot nga dili nato limitahan ang atoang pagigugma ug pagtabang kay ang pagka mapuanguron, ang pagka manggihatagon ug pagka maluluyon mao ang tinuod nga mga pagmatuod sa atong pagtuo. Hinumduman usab nato mga igsuon nga ang mga bendisyon o grasya sa Dios naglihok sa atoang kinabuhi. So we must always have this attitude or stance of being thankful and being grateful to the Lord for His presence and blessings and graces in our life. And it will make an enormous change in our perspective and in the way we live and look at life. Naglihok ang bendisyon o grasya sa Dios sa ato ang kinabuhi, sa hilom o sa hinay nga mga paagi. Dili kini kanunay nga kalit o dako,
apan sama kini sa binhi nga nagtubo dinha sa kangitngit, dinha sa hilom, apan sa makanunayon nga paagi, sa malinawon nga paagi sa tuang kinabuhi. Mauna nga padayon kita sa pagtanaw sa kinabuhi, isip usa kadako nga gasa sa atong Dios. Hanggikanan walalain kundili ang Dios Amahan. Busa karon gidapit kita sa pagsusi sa atuang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, kay gusto man ka kitang mulakaw sa direksyon sa atuang Ginoo. Mo na mosulod usa kita sa kasing-kasing ni Hesus. Ato ang pangutan-on ang ato ang tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Andam ba kita mosunod kang Hesus? Ug andam ba kita nga mukuyog sa dalan sa iyang gugma sa krus nga ato ang gipas-an? Ug nagbuhat ba kita og maayo nga walay kondisyon? Ug ato ba kini nga gihalad ngadto sa Dios Amahan? Mga igsuon, hinumduman nato, gusto ni Jesus nga mabuhi siya sulod kanato. Dili siya layo, uban siya kanato matag adlaw. Naglakaw siya uban kanato sa ato ang tagsa-tagsa ka mga dalan, ug nagpadayag siya sa iyang gugma, pinaagi usab kanato. Pinaagi kanato ngadto sa uban. Busa, samtang nagpadayon kita sa Kwaresma, maglikaw kita uban kang Hesus, padulong samahan, ug magpuyo kita dinha sa iyang gugma. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Palihog manindog. Sa ato ang pagpanaw niining kinabuhia, pangayoon nato ang kaisog sa pagmantala ug sa paghago alang sa kamatuoran. Magampo kita, Ginoo, lig-o na kami diha sa imong kamatuoran. Ginoo, ligo na kami diha sa imong kamatuoran. Nga ang mga sakop sa simbahan, maningkamot nga mapakaylap ang maayong balita ni Jesus ngadto sa tibuok kalibutan. Magampo kita. Ginoo, ligo na kami diha sa imong kamatuoran. Nga pinaagi sa pagsudong sa nalagantos nga Jesus didto sa krus. Ang mga tao mubiya sa ilang pagkawalay pagtuo. Hinuon magmatuuhon sila. Magampo kita. Ginoo, ligo na kami diha sa imong kamatuoran. Nga magmalinawon kita sa usag-usa. Magampo kita. Ginoo, ligo na kami diha sa imong kamatuoran. Nga ang mga masakiton ug ang mga kabus makasinati sa makaalim ug mahigugmaong presensya ni Kristo. Magampo kita. Ginoo, ligo na kami diha sa imong kamatuoran. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom ug nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ligo na kami diha sa imong kamatuoran. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ligo na kami diha sa imong kamatuoran. Magampo kita alang ni adtong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali
Sa labing madali, mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan, magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ligo na kami diya sa imong kamatuoran. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halandong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, ligo na kami diya sa imong kamatuoran. Alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi, alang kaniya, pinaagi sa bukasyon, sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, ilabi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ligo na kami diya sa imong kamatuoran. Nga ang mga matuuhong mihalina, sa katapusan makatagamtam og kalinaw, didto sa langitnong puloy-anan. Magampo kita. Ginoo, ligo na kami diya sa imong kamatuoran. Ato usab nga ihalad sa ato ang Ginoo ang tagsatagsa nato ka mga pag-ampo ug mga intensyon. Amahan nga naa sa langit, gipadala nimo ang imong anak aron mag-antos alang kanamo. Itugot nga pinaagi sa among pagtuo diha kaniya, maningkamot kami nga batukan namo ang among kaugalingong pagkawalay pagtuo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog, mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako, ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton na tayo sa ginawa sa kalpisyo gikan sa imong mga kamug, alam sa pagdahi pagimaya sa iyang ngalan, alam sa pagkakapasalanas, tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom sa tanan, ang makaalim nga gahom nining sakripisyo, magpaklingkawas unta kanamo sa sala, ug magtabang kanamo sa pagduol kanimo uban sa putli nga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasam kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang ngayon matar. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo. Nag-isa sa among mga kasing-kasing nga naha kanimo ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadayig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan o nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Sana sa kaitasan, dayun ang nag-aalhin sa ngalan sa Ginoo. Sana sa kaitasan. Santos, gyud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namarang, si Kristo bumalik nga. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo, among Papa, ni Alberto, among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila kang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniyaw ban kaniyaw diha kaniyaw, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa atong amahan, atong gamiton ang mga pagtudlo kanato sa ato ang Ginoo ug atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo managariya, nagamang himaya, hangtod sa kahangtudan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw,
ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Mahigala ko ni Kristo, ipakita ta ang pag-inigsunay. Sa Diyos na nagawatan sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, at tagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, hapan ipambulong lamang o mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Sa mga nausab kami, gikan sa karaang kinabuhi ngadto sa bago, itugot Ginoo nga kami nga mibiya na sa daan nga kadautan, mabagaw usab sa kasanto sa kasing-kasing kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Perpetual Novena in honor of Señor Santo Niño. Magampo kita. O Señor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among maligon nga manlalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagruso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og sudunga kining mga kabots nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Agaka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatauran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong, mahitungod lamang kanimo sila maghiskot. Sa among mga kasakit, aron kami makaantos nila
tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa kidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kagalingon, nga magmadasigon kami alang sa kayuhan sa among isikataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kakop, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himuha kami nga makinadmano dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapausanon dinha sa maayong kapalaran. Tuloy kami hinihugmang Santo Niño, sa kawaybili sa kalibutan, sa kamili sa langit, sa kamumuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami diliunta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, o mag-alagad kanimo, dinisayuta, aron kami magbalipayan uban kanimo, hangtod sa wala na pagkatapos dito sa langit. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño. Sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Santo Niño, tabangi kami. Kunang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumong nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malungsan sa mga kapakyas. Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit og ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisukamod ug sa tanan namong kaalaot. Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nagingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, paktuktok ug ablihan kamo. Nangamoy kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma. Aron kami maghigugma kanimo sa bukos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami muhunong sa pagday kanimo. Himua o Ginoo nga kami magwaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilig-on sa pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Katapusang pag-ampo. O milagroso nga Santo Niño, naghapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga among mga pag-ampo, matandog unta gidto sa imong malumong nga gugma, sanglit madali siya pagkaluoy, ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaadiri ka namo ang tanang kagulanan o kakulang sa paglaom tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatiya nga mo mga pag-ampo o gipadala ka namo ang kalipay o ginabang aron kami magdaig kanimo uban sa amahan o sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen.
My dear friends, allow me briefly to introduce to you our guest priest. He is a son of Augustine, an Augustinian from South Korea, Father Chang-ho Kim. He's here in the Philippines to prepare for the order of St. Augustine, and also they're preparing now for the incoming World Youth Day to be held in South Korea in August 2027. So we pray for Father Chang-ho Kim and the team who is with us here in the Philippines. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanin. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, lakat kamo sa kalinaw aron pagigugma ug pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Mayong bunang adlaw anak.